Hi guys, good morning. Sa dugbadi ko an pangado sabaw dia. Dai sabaw nga kinasun. Sinabaw nga shilot. Isa ra tingan daning ko ana pa kinasun na. Kanang nakalipat kusngan. Kamiin. Sabat tita pa. Tita Promi, dali na. Mohon na ta. Mahal na tita. Pag hinakain sa mahagbang ka. Litob. Na guys, litob din na. Lipat kusngan. Stila ning ang uhon tagsugod. Litob. Cellphone ni mo di. Ya guys. O katong day isa. Sa nga ning isa pa kani. Gibrasan ba dali guys sa maning gahi man matangtang na abtan mig saka oras ug nito ay mahon na ta kuya mahon na kuya mahon tanin jo guys tiya mahaw poko ilis gilaman gwapa bitaw gihapon uwan man abtan mag-uwan dala mas promise bay na tungog tapad sila kinkin Mazuring kay pud ka iring. Sabi ka hang tapad ka. Ang luhaga pa jud iring. Buang nga ag iring naman yung luhag. Sige man yung bilit-ad. Or mga kuana. Gabay man tong iring ha. Si limon to. Si limon. Aram mo nakahilig si limon og manapad. Sa pa dito pa si ilan. Pagkakuan na diha natapad. Amo ta mga launa na. Diyan sa oo. Tapad na ulan. Day tuto. Ano to? Bon. Painit-init pud sa tiya ko kay Para ulan ni kurog na mag-ulan. Di ba isang lawas na marag. magkuan. Iring mo di ay. Pastilan iringa. Dapat iring ni ikid. Na, adlek. Sabot kay nga kagwakwak na flor. Sa Maniloon, kay po jud iring to. Ha? Ani kay gipangitang inday nga, mauro man na day. Kaya magpangita. Sa may gipangita bi. Sarap-sarap na na. Sarap-sarap man ni puro man na mga Adyo ka na ng bagaw ha, kaya di ka kahilisan. Kana na bunod be. Kana na. Awa, ang ganitong pangita ay. Kani yan, maganabi. Mo ni pagatas pe. Poho ng mga anak nas porami. Muna itilog. Mani. Muna itilog ni Undoy. Manusok ko Undoy. Nag-breastfeed pa ba ka ni Elia? Asa karon? Wa na, nang gilutas. Sige, kay murag gas ni Agi, nagsige pa nito ko. Nanggi, anong manika suka? Didiin, mamangit naman. Nanggi. Wala pa rin na ukab queen. Asa? Ha? Okay la. Wani ba? Ang saringan dani litob. O di, lain ditong litob kanang Okay, mo di pohon mas kuan. Wani ka na na. ang saringan dani. Baw. Lipat lagi kog hapon, namaningan. Tuway di pod. Di lain dagko man tuway. Lagi. Litob. Kani litob. Gagmay mo gutong litob nga tag-as ingon nga nay murag ingon. Okay, pinabutan ko sa dito ni palitan. Di lain kana Sama na ini kagwanan ni. nato sang video na nang ma-upload dun sa. Nakalimot ka. Ay nakalimot. Basta ka kinhason. Da basta kay na ay. Oh, sinasuni. Sunod lagi ko kay magtutuno daguban tig May no. Sila sa porme undoy flor tagdaran. Undoy. Undoy ba? Ay, sira man dito. Nami nagsabaw no. Ganahan dahil skim-kim dahil lagmantoy. Marang-sarangay. Maguwang sarangay. Hanapin mo mga kuya. Ubus. Wala pa. Ano istorya nga nakabalinsungan ko Unamig pamahaw guys. Kanami lakun. Magkadong kuan. Raan. Kamerkado? Awa mo harangay. Sana. Lagi. Wala may inis sagsud. Gani. Hindi ni bakahan. Uy naroon di ay. Ko dahil lami ini. Ano ba nito tabunan ko? Bugas. Tabunan kay kakaon mas kuan. Kanang nai isi sorry. Pastilan lagi. Paslot na. Huwag na kamat. Huwag na lagi sabaw. Hindi magduno-duno. Magkalain mo. Mura lang dun sa kadagtias ko. Mita atin ko inyong bahay. Dagit ko na ninyo. Ano mga Sa una lang nabu anong? grabe to. Okay, sa una guys, alang nabu at yung bahay. Kaya takahigop sa sabo, arang na singuta. Ano naman, kadong singot naman. Undoy.
Sakto dyan, makaabot sa unday skuan, kinasin. Sakto? Di eh? Lain. Lain. Uy pa naman ni kuan sekreto, orong dali maukam. Nagalitin mo tulong. Nga guys, gahi gani. Duling ko nun. Hindi nang labag ka na. Oh, hi. Grabe dali ara floor. Nga. Ang dami, ang dami. Lagi dagti na. Nga to la sekreto ni Jaro ma-open. Open ini. Ha? Mana pagatas kin? Paano kin? Kita na. Kana. Paano ko girl? Ang tata sa long? Apa naman? Kana day, kada ko na day. Hindi butang. Open ni mama. Sa doon na pag-abri dani, hindi mo ka-abri na res. Ba dara res lubot. Kitin. Guys. Agad may mungunga na daan, no? Piti, ganahan no ko, floor di mo Hindi upilaan. kapak man. Ganahan mas kim-kim. Ay, matumulit sa nangat to. Ha? Matumulit sa nangat to. Ikaw na ganun, okay, naman kayo. Kuya B. Kung ano na. Ano? Kaya dali aja, suriso. Na guys, dia. Sorry. Suriso. Tamis-tamis nga. Kung ano. Ayaw, din. Ang grabag B. Ring-ring. Ayun, ano ba naman biglang Wala yung titin kwen? Ha? Nagimita. Wala pa. Wala kuya, wala luisad pa. Grabe tao, pag-abri. Wala pag-abri na. Di, wala dyan Sulod kayo. din na. Na, ginuko mo yung mga pag-ingana na ha. Sa gahi pa si Ja. Ang gahi, ah. Sa pag-ingana ha. Buras na ba ka? Wala. Buwan ko. Wala. Dua ka buksud guys na. Na, di nga ni Flor, luisad. Oo, karoon pa kung kakuan, bi. Abi kong tawra. Oh, lako, bi. Kaluha, bi. Silupin. Ano man? Diday ka nun. Oh, hala. Dua ka buksud. Aso ko anak eh. Bukan ka naman. Aso. Bau. Ara ba tanang kanan dyan? Harap, Flor, tanawa, Flor. Dua ka buksud. Pari harap ka dagka ah. Hindi buras yung buwang mo diha. Kaluha. Kaya bagalid. Noon, kayong kaluha. Hala, tanawa na. Dua ka buksud guys na. Di binuang. Dua jud ka buok. Kay gahi. Timingan dyan, pag-abri. Timingan si sa Luwa na kayo, nagkamera pag-abri. pagka brewa na una kamera. Sino sila pinibitay? Lagi. Pareha pa sila forma plur. Hala, ginoo ko. Buing na dai nga ni. Karoon pa ko. Sikad-sikad karon pa ko Kaya kakuan. na ba dyan, puro mo, no? Kaya nipis na. Ayo dai. Kakuan. Ate, kay remembrance na. Remembrance nis duhay sud. Remembrance. May sud di sa lupin guys. Para ba dyan, nabuskag mo, basta nga rin pa. Buing na. Kuya, uday, no? Nagla ka, day? Ato ka na ng bagaw, ha? Kaya di ka kahilisan, ha? Dapat ka na ng bagaw. Di mahilis. Alang isud dari plur. Isud kuno si lupin kay simbakog na iburas namong dos para may nami palina. Yan na rin na. Ingani ko no. Oh, pastilan. Napi. Ano mapilong sa lupin Ayaw. ng bagaw. Da. Alaloy lang, mas kim-kim. Kambal Kuy, nga. ikuwangan pa kuno, Queen. Kay Ala. yung hipo sa gitangi. Kuwan ka tong duha. Aglas naman to ganihay isang ipabrihan no. Napaisa ka last, be. Di pa riya isa. Amin Triplets amin. na magkapon din kagwangan, Na. eh. Bako Ay, ini gusto ko triplets sa ba, eh. gahi man are na ta abres lubot. Gamay man. Hala, manigo kutsara. Mabasing kambal kalibal na. Hindi ko, ana. Kambal tuko na po na, Kim. Ah, dera. Be. Hala. Hala, niliit Kuya, man. war. Nagkita. Niliit. Naman to. Niliit ang unod. Kaya won. Sige. Ganahan lagi skim-kim mo. Ganahan. Nga ni kanang mga kanang mga kinasun. Aso apila ng bagaw day. Ay, pila na ba nga rin, Madutlan? Pangag ka. Naku ma. Tiwasan na Uy, pulo tiwas na mata. niluto kaya gubang nga bata. White na kaon. Good. Ala, tilo ka na, tilo ka. Kik-kik na rabang ka. Ano man kay? Kuya Kin? May sakog ka ni ma. Napa ba ko na yung ari, ma? Napa na to ka karakaw. Dali. Yung paabot. Ikaw na. Tumangin. Lang sinakuha na ba rin magkahiwid-hiwid? Kaya ma. Sige kakabot na to. Arang mapanghabugag ang mga buhan. Murang mapagdagkang kabaw na rin naman. Kamera Okay, mga okay. dagkag. Si Kin-Kin kayo pa man Kuwangan pa ka? tubo. Mo siguro ka? Mo siguro si Kin-Kin wan tubo. Pluro pa may tuli. Hala. Mapatuli na. Uy! Ambak mo. Paput din na yung lisik. Katang-tang na. Tubog. Kaya baga ito kinini mo paputdan. Patuli ito. Ano sa aman? Nga pila na yung edad ni mo? La. Pila edad ni mo ron? 8 na. Sakto ka doon na. Sus, sakto ka doon na tibtiban. Sino patuli Kin? Ha? Sino patuli na? Patuli na ka, be?
Atuloy pa dami. Matuli na ka, inig ka, wa nay klase. Wa may klase puno kay module man no. Ala, ko daw mo itong Kisa may mong kadangan, sigal, gituli na sa gail mo, ning dakog ka ng paturatoy. Grabe na ang kabaw sa gay, laki ka na. Sige, magpaturatoy. Lagi. Nga na anang kuan, nga nang matuli na paturatoy na. Hindi ba kami ni man maghuwat bantay ka na? Natihan na ka na. Kim, ag sa ngadag ka, Kim, to amang kuya Kinkin. Gikuha mong kuya Kinkin. Imo lang mga nanggagman ko. Kaya imo ka, hindi ka matukan. Ano yung mga dagan? Di pa si Ja, naghanag isa na kong gagman ko. Ano yung ka, be? Di ka? Mama, oh. Ano man? Di ka kamao? Bembe be kay kuya kon be. Open. Hawi rin nagwa ka kutsara. Kana. Kita! Pat kinauto. Tay, kutsara na baglig-liog. Ay, ad na kutsara ko eh. Ala na Na buoy. kutsara. Wala ka sa mabanggi na gamang makutsara. Pastilan. Namura. Straight. Ansaw? Nadag ko, nakuha ko na kay. Agsilimo ni tao nang sige Ah, tao. dako. Nakakadyo na. Ako pag sorry. Ay, sorry be. Nakakadyo ko. Agi mo be? Ay, sus, gagman toy-toy man. Iwat ni Jagamay. Nagakuha kami kaluhang shield. Halagi mo. Dako ba ka ni Queen? Nailita. Oo, ka na bang muhabag ba ka ni? Sig putot ni. Oo, lagi na. Bigyan na siguro ni. Uy, sa nailita, mga habag ng agruto daso. Si Tata Iris, tuwa na kaasawang nailita. Putot ni. Kaya gagmay mga kuri. May sunga na kay mahagbag na. Habag ka, ato, pod. Ang mga lulo ni mo, mga habag. Ang mga burato, mga habag na, pero ang mga kuri, gagmay. Mo Wala na, siguro si Iliya. kuri, ng kanining liwat. Tikas-tikas ra ba? Sa tiraman, kaya mga kuri, mga bright ka, ajo. Bahala gamay, basar ka bright. Bino! Ani bright siguro ni. Sudo kang pakuno siya, unod kuno ko no? Anak kuno dyan, unod. Bagaw na lang kuno ija. Ano ko sa naman ni, wa naman. Hala. Uy, ano man, Pin? Buyan naman laman rin nabilin. Ay, kaya daghan ra magbagaw, unod. Hoy, mga kwangkol! Hoy, mga batasan! Melon! Kanaw ka ng lamisa ka. Ay, melon! Hoy, limon! Kanaw! Kanaw! Hoy, mga batasan! Ay! Sana. Ay, gadod! Hininganan kasi ito. Iri nga kasi, ikaw ba ning dug ng gabi? Nagkaratang florame, gidugan nilang tulo. Pastilan. Dug! Dug sa ilan, kakadugan dyan, balhin sa... Ilang Kuha, ipanalik dug. dyan. Ano ganing gilog ka sa Ilang ibata dyan imong tita. Uy, nga nung giubo magabi. Ano mo, sunuhulga po. Pa-check up lagi sa ulo. Kana lang. Diri ka mo ka kuan be kanina ay singa na ni ko lang gani sa aw kana na isuriso. Dabiling. Ilang na hagkamis. Ay! Ngani, sitan mo. Nga naman mo ha abang no ha. Tilan ka dyan. Kanan. Kanan og lagi. O, day naghambagaw. Kagwang ba? Bantay di mahurot. Budget ni ninjo sa kabuan. Sana lagi mo pa kanan ni gumana mo. Naghuwat ra gud mo mga maleng. Badji lagi ni. Ay, Baji. Saan pa kayo Baji? Naman ako na buak. Bastos kuya no. Bastos kuya Kinkin. Nay nabuak, day. Na, stilan. Dapat ka na paspasan na wa man na maguhing na imong luto. Sana Bug naman ka. hapon, nagsabaw sila kanang ay, nagsabaw og kanang na bango sarang arang Hala. namin isang kain. Taas ba gani tanaw ko na ijang tiil ko no. Di ba nagbuhat? Tanaw, taas mo sige isang tiiplo, tanaw. Isang kana isang maing ani ba? Tagas mo sa batiis mo. Tagas sa mga dani. Ang Dag- dani dito isang dani floor, tanaw. Taas nga gamay. Dako pa siguro ka be. Basig mo dako pa ka. Di mo tubo pa siguro ni Didot. Hoy, basig mo habog ka lihot kasi mong mama. Ah, Sa imo day. Ha? Unsa rakumin? Aw lighter. Sura nagrakumin. Bintang pa gani magrakumin naman. pas agilaga. Tagay sa lighter ang mga TICB. Muinang kong kasi. Ikaw tagay sa kanang lighter ka. Ani ba imong dauban day? Dharma. Ani ba dauban? Buok do ka buok. Usa, dasukli exist be. Kono ko. Oh. Totoo. Kim, Very Kim mo good. Kim. Eskwela na ka? Unsa may imong grado? Ay wa. Bag ang imong grado. Palit Jika sa bright sa ka. bag. So, unsa imong grado? Bag. Very good. Very good. Jika bright ka. Jika. Kinsa may imong maestra? Kisay maestra kuno nimo. Mama. Kuno. Mama sa imong maestra. Si mama sa maestra. Ama imong bagan sa buhok. Ama imong bangan be. Na gilabag na floor. Isa man tangtangan sa ini ka man ipang labag Put ara ka. dili kira mo baga. Naihan naman ang gipot dagamay. Mga inga nakataas katunay ni labaw. Kuwang paputi pa dari tama dia. Dan kasi siya. Kay ero. Mag-uw masag hamputlan. Mag-uw siya. Di ka ganag mo buhok be.
Arong bubaga. Iniguan kay mangingan sa buhok. Mangingan ba? Mga isisag na mag kuan mo Wala ka na ning tulibagbag nagtumoy be na. Putunon jud ko no. Ay tender kong gamay na. Nagdikat ang kuan. Tuli na ning tuwang kidari gamay ra gud kadyo nga na. Ingana na. Kuan ano? Kaya rong bubaga-baga. naman dai pud. Kay basin unsa og daras buhok ang gipangkaon nga kuan kinasod. Daras buhok ni dito. Oy! Na. Hoy, mga. Isa na lagi mo. Nagdaraman na Pilan sila. Uy laman. Kaadyo mo. Ay, sobrang dito ko. Di man maghuwat. Pagbuang lagi mo. Amin sila. Ang mga gwapa man pud mga iri nga di ba kahapon ni mga laagan. Mana na raman sila sud. Sita. Tama na. Dako ano. Dake. Kana. Mami. Lami na. Shit paan kanang kinasud. Pagdali nagkaon be karong mo inom kag vitamins. Sa may vitamins nimo. Mama, Silin. ina ko vitamins ma. Sili naron disip unon. Mama, ina ko vitamins ma. Inam na karong Kay mutubo. vitamins. Vitamin. Kopi tumutubos kin floor na. Ning taas-taas mo pagamay pero Dessert. ang Mahira jud. makadyo nan sa siya. Nga katong. Ato pagbuat-buat kin kay Wala bitaw ko paso ra ba magbud. kay ni kasal. Wala bitaw ko magbud. Basig mura na kag agta inig paso nimo. Ang sa isang kuan floor katong imong giingan nga kuan. Uwan sa Bible bearer. Tig hugas man ka silang duha. Di ka man mo hatod sa Bible. Ato na mas kusina ka mas gail do hati hugas mo pang upawan mo kay malihan ni tigugas. Upawan niya nagalo makabaw mga tao nga taga kusina ni. Derep-derep pa nago. Mga. Wait, ingan man mo nga kamoy tig hugas inig man kasal Ikaw ra pwedeng ingon. Kamura pa ning upir. Hala ka, upaw jud ka. Unsa na yung vitamin skin? Ikaw magpa-upaw? Di ka kakaon. Na, saan naman na. Di mo kunubos baby magpa-upaw. Upaw ka di ka kakaon. Upaw magtanang bridesmaid. Saan man na? Kanang mga kuan. Muatin. Di ko dyan upaw lagi. Di ko na sa mapaupaw. Wag isa lagi buhok. Paupaw ka, rin, de. ampingan. Upaw ka di. Paminaw. Di lagi. Di dahil sa paupaw. Lami ra ba buhok? Kay kanang pinog buhok. Kanila man ang putod floor. Kaya Pero isang kadyo gani kay pangpahatan. was na nakulang queen. Kulangan makakaano buhok. Wala liwat naman na. Pero naikuan ka wes. Tumoy Natural. na. Ning kuan sa buhok. Isang tumoy mo. Ato lagi ka na ng kuan. Ato Kabhang. lagi kanang baga. Patuli na kuno si Zan. Saan naman at nagtuli Sabi ng floor. ako tulid na na. Parang na may gunting na to no. Panggi. Nahiga na to. Bayad na tong panggi. Kaya itong laslasan. Higda na to katang laslasan ng buto. At nga ako ang talhan. Nagsige maghuhunghung. Ma, magpatuli na kuno si Zan. Ginoo ko. Isa man ikin. Matingog lagi ng Hindi mo tawag. Uwan. Amin to dapit. Dili hindi ay. Lang sa gamay. So sa bata pa ko nangandoy jud ko makaduan nga ni maningon. Ano? Kita sa unang floor ka wala tayo duwang yan. Pusil raman nga nang ay nanay saging. Saging. Sus, grabe. Wala mo kasuway Kita kinga nga guys. ligid sa tubog. Naara na lami ah. Kakrak ba nga saging kung ligid. Wala lagi. Ganda. Amo nga kay Pusil food. plastic. Amo ah. Indo social di ba tila na. Grabe no. Tingog-tingog pa. Ganapad si kaming ni Inday. Grabe. Surprise sa nang balihan ni. Sa isang Barbie. Padawa ako si Mang Barbie kya ha. Okay, okay. Kanay Kim. Duwas ti tabi. Duwa ko ha. Mama naman Awamon ko ni maduaan de. Dahil bagtinganan niya. Awamon ko ni mo ha. Nagpanting ka wa. De? Ay, agpanting. Ang sa pagpanting, igura man lang ng pilit. Igura man ni abot sa bugan. O man kaabot sa hawak. Kaon ka na. Agi pa wahidig sa luto. Puro. Kain kay arong mo dak. Alam mo kilay kay baga magkabaw. Ngayon yung tilaza mo ilami kay baga na. Di na dapat. Di na kailangan kuluran ba? Ano na hilak-hilak mga gabi, Kim? Bugay mo ka na. Bislok, hilak-hilak mo ka. Kinakilak na ko gabi. Tita marami. Nag-anad, di, si Kim nag-anad-anad ka gawin og cellphone. Dapat di ka mag-cellphone kanunay. Ang isa lagi ang kaning kuan kaya twinkle man ko nulo uy. Naminaw ka music, twinkle. Twinkle ko no. Twinkle, nga na. No way. Little star, nga na. May isang pampakatog. Mo sa ganahan. Sa kay ang cellphone kay Ramang ka. ang cellphone kay gamiton mo na ka mag-edit ko. Di maglalis ning duha.
Buhat ka ni gumag-edit sa imong mama. Makatug naman si Jalo. Patugon sa daan. Mo lagi. Patugon sa twinkle jag makatug na mag-edit nag-inahan. Lagi. Jap ko dag si Jag katugo na wala katugo naman hinumpag ko. Pastila. Naman matug na naman yung buha. Wala na edit mahimo. Lumba naman may katug. Twinkle, twinkle, cute. Ang mga bata, malaksi dyan na mga aping, be. Himo sing ka, be. Busog na ka, wa pa. Wa pa? Wa pa kung dyan nabusog, di ay. Sige, ano dyan na tiwasa. Tiwasa na yung pagkaon. Tiwasa na ka na mo luto. Sige, sauhan na kas iring, be. Kasi. Pas be. Ito paluda-luda. Ano pagka-floor? What undoy? Ano sila magkakimot sumungkot? Ano mas lang kami. Tindahan. Narada. Jawar mo kay bawa na bagsak dali mo. Ako naarap ko si Wet Lady dali maglakaw-lakaw. Sabi lagi weekly di simu Aw kan ang white lady ang isuwa. Ang pag-iuto. Pangi kuan. Kung sabat hindi kay ang panguturan na imong awon na handa na lapuan. Lagi sa kawan nga Yeah. color blue. Awon na. Blue o kasi color na ni. Very good kan eh. Color pink. Si Jag sinipli. Sa color na ni. Ano na, dyan pa sa vlog. Blue very good kan eh. Very good. Dali ra na kayo Pakpay, pakpak. Pataw-tawran ang makainom ng baba. Sige, tiwas na yung pagkaon kaya magtiwas na ang kulong. Pakpak la. Uban ka, de. Uban ka, sumsud, be, de. Bawal, kaya hindi matras. Hindi na mo ba? Na adli buklo di uban sa dangog. Dangag, be. Dangag ang daan. Mga to gani pagkasimplang. Ano sa color na ni, be? Sa color be. Sa color na ni? Sa mukha. Oo, naman hinong ka. Dali, sa Sa color. kag mais ma. Kani, sa color. Nandiyan na ka ng muta, nag-module pa mi. Sa color. Nandiyan na, kalimot ka, be. Nakalimot ka na dun. Ano na mura. Ano sa color na ni? Estudyante. Aso ka, wow, dali. Sa color. Lagi mo favorite nga color. Ay, blue. Color. Color blue. Yo. Ang kare. Pink. Ang sani? Blue. Ang sani? Blue. Kare. Pink. Very good. Manihan. Ay, magmutaan na lang po ko ni Montes Pales, ha? Kani, si color. Ang sarap yung color na ni? Di man mo, mo ingan siya pero di na siya ipadadyon mao siya dyan. Sa? Yan sa? Color. Wow man. Ikaw may nagpili na nakaining ka mama blue. Oo, siya Blue dyan. ka Ang mga dyan na lang turtle. pagpalis ha. Dyan na pagpalis kim ha. Wala, pagkaano nagtiwas kaya anong di ka ma... Saan ka siring? Sus, naghanap pa daw, uy. Anak ado. Nakuhaan sa nag-utro ko, yung labi pagsabaw na eh. Ano na ramay, tipit-tipit sa Pahigop sudan. ni kuan. Pahigop na tang At nagpahigop ni Undoy, kaya ron, mawaag, acid. ay acidic des undoy. Acid. Nadya acid reflux. Nangisa ko, Kim. Anara ka ha, Zulo, mataga ka na ng Iwasog likuran. ka unday. Nangisa ko. Iwasog ka unday mo luto lang. Gamay mo gititaw siyan. Wa. Wa. Lagi ka, kompleto makurti ba? Napala may wet lid. Dari ka kinkin white lady si mong kuno. Kung white lady. Buntag aron, wet lady. Ano mga black lady. May laman. Okay, grabe nga nita. Ang inita ka doon panahon. Di na white lady kin, black lady kin. Day. Agay. Agay. Stopin ko lang. Agay. Anan. Pagtiwas na taon niya. Kin. Awas mo ako. Kanto dari kay na signal dari. Ay. Ano? Mana? Busog na ka? Na. Iwas sana kay gamay na naman kaadyo. Sabi.
Mais. Wala. Unsa ko mais. Dada. Dada. Palit ka? Ay, bagus kuya. Tagal ko kaya roman yun to. Amin yun to.